Sumablihan ang ato ang Biblia. Mateo Kapitulo 9, versikulo 35 ang pulong nagingon. Ang tanang mga lungsod o mga balangay gisuroy ni Jesus nga nagpanudlo sulod sa ilang mga sinagoga. Ug nagwali sa maayong balita may tungod sa kingarian. Ug nag-ayo sa tanang mga sakit o mga balatian. Unsay mission ni Jesus? Kinsa ang iyang gimisyonan? Ang mission niya mao ang pagwali sa mayong balita may tungod sa kingarian o pag-ayo yatong dunay daghang balatian. Kinsa iyang gimisyonan kita aron masayod ta nga human nining kalibutan na duna tay puluyanan nga wala tay kalistanan, wala tay pagpangutan, wala tay kagulanan, wala tay balatian, ang gingharian sa Dios. Mga bata, mga batanon, paminaw pag-ayo. Karon nga gabi naglingkod ka diha duna kay balatian, mutuo ba ka nga ang Dios nakakita og nasayod unsa ang imong balatian? Og nasayod og mutuo ka ba nga ang Dios nga si Kristo nga namatay sa krus, gilubong, nabano og mikayam, maoy Ginoo ang maghatag karon og kayuhan sa tanan natong balatian. Agad mga tao nga dili mutuo, pero sultihan ta ka higala igsoon. Ang pulong nagsulti, mahanaw man ang langit o ang yuta, apan walay bisan usa ka tulpok na sulat sa Biblia nga dili matuman. Tagaan nato og kaulugan ang atong kinabuhi samtang buhi pa kita. Ug tagaan nato og kasiguruhan pangitaon nato ang isa-isa sa Biblia nga mao ang gingharian sa Dios. Unang-una, ingon ang Biblia, ingon si Jesus, awas ang tao, mataw pag-usap, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Mala sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 8, nangaluwas kita pinaagi sa grasya sa Dios. O dili pinaagi sa atong kaugalingon nga kainuan, kinihatag sa Dios at divine unmerited favor. Walay pabor-pabor ang Ginoo sa tanan nga moila kaniya. Ang Diyos dunay pabor sa atong kinabuhi. Palakpaki ang Ginoo. Gusto ba kang pabor? Pero sultihan ta kay dalang igsoon karon nga gabi. Anan nagisaysay sa Biblia. Bisan gani ang atong gibasa kanina, o dunay tay pabor pero dunay kondisyon. Unsay kondisyon? Ang kondisyon mahimo tang born again. Dili relihiyon ang born again diskutan diri. Ang bot pasabot ang kinabuhi nato mataw pag-usap. Ano man dunay tay karaan nga kinabuhi. Kung maunay gusto sa Dios nga pag-uhod ta para makakita ta sa gingharian sa Dios. Say yaga-yagaan ng pulong born again. Qualification, kondisyon nga gihatag sa Dios para sa ato na kung gusto ka makakita sa gingharian sa langit, kinahanglan ka mataw pag-usap. Gusto maayo karon gabi. Kisay gusto maayo, mga balatian, kisay gusto maayo. Mga igsoon, sultihan ta mo. Since 1992, naanak ko sa krusada. Halos-halos tanang lugar nabot na mo. Dunay paralitiko nakalakaw, dunay buta nakakita, bata si Tianyos, nga buta nakakita siya, amang nakasulti, Twitter, nganeng hiyos, dunay daghang milagro. Pero sayang tao, mingot nga, nangitag milagro, wala ka kay balo. Ang pinaganda kong milagro sa kinabuhi nako, ang atong kinabuhi, nakabaton o kaluwasan. Ay gusto kaluwasan, milagro na. Ron nga gabi, kung gusto ka, ngayon sa Ginoo, dunay kondisyon. Lumakaw ka dito sa tubig sa Siloy o panghilamos dito. Siguro kung kita to masukuta kang Jesus. Kaya nga naman, buta ka, nihanyo ka nga, ayuha ang akong malatian. Pero unsay, ingon ni Jesus, ningon ba siya, makakita ka na? Wala, dunay kondisyon. Samtang naghihid siya lapok, iyang gimasa kini o gibutang sa mata sa buta. Pangutana karon, ang kondisyon ni Jesus, lumakaw ka. Ang pangutana karon, kung wala ka ako sa nilakaw, mamaayo ka ba? Dili, tanang pabor nga ihatag sa Dios sa ato dunay kondisyon. Amen. Sa pag-ayo sa balatian kinahanglan unang-una maminaw ka sa pulong sa Ginoo ug musunod ka unsay kabubuton ug plano sa Dios sa kinabuhi nato. Kay usahay muabot ka nato ang balatian aron ta masayod nga dunay katuyuan ang Dios. Dili lang sa imo nga nagbalatian, kundi hangtod sa imong pamilya, hangtod sa imong mga kabaday. Kay ang Diyos nahigugma kanimo og iyang ipadayag kanimo ang iyang gahom. Para daigon og simbahon nimo siya, para alagaron nimo siya. Ayuhon kaniya sa kondisyon nga tuuhan nimo siya, sa kondisyon nga alagaron nimo siya. Kay kung natong basahon ang Biblia,
Dunay napulo kasanglahon. Giayo sila ni Jesus. Pero sa diyang napansin sa usa katao nga giayo siya. Sige mo niya. Ang siyam wala na mo balik kang Jesus. Usa na lang ang ibalik. Ngayon si Jesus, hain na ba ang siyam? Nganong mo sa namalay ni balik kanako nihapa sa tiilan ni Jesus ug misimba ug nagpasalamat sa Dios kay siya giayo. Imong gilingkuran karon. Dili ako ang mananambal, dili ako ang milagroso nasa langit. Bisan naglingkod ka karon, ang Dios kung imong gituhan sa imong gilingkuran, ang Dios nagsugod na sa pagpangliho aron ka ayuhon gikan sa balatian. Palakpaki ang Dios. Kaning nagsinggit sa inyong atubangan, igo lang ni. Naghatag og pahibalo sa agenda, sa divine agenda. Mauna akong gi-announce sa inyo. Dili kita makabago sa itong kagalingon. Ang Diyos nga imong gitinguha, mo ibubako sa imong kinabuhi. Pero kung nagtinguha ka, sa imo lang pagkatungog karon sa alagad sa Dios, nagtinguha ko, Lord, gusto po ko mabago. Amen. Gusto po ko, Ginoo, imong gamiton. Balay, isalikway ang Diyos. Tanang nagtinguha nga gusto ka gamiton sa Dios, gamiton ka sa Ginoo. Bisag unsa imong relihiyon, mabuna din lang ta. Amen. Ingon ang Juan Kapitulo 3, versikulo 5 hangtod sa 6. Asa ingon? Og si Jesus mitubag sa pagkatinod magaingon ako kanimo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ganina makikita pa lang. Karon makasulod na gyud. Kinsa gusto makasulod? Amen. Kinsa gusto makasulod sa gingharian sa Dios? Ingon, kinahanglan matao ka sa tubig o sa espiritu. Unsa man ang gingharian sa langit. Unsa may assurance nato kung magsunod ta sa Ginoo. Juan Kapitulo 14, versikulo 1, 2, 3. Ingon ang Dios, ayaw ka noon sa imong kasing-kasing. Nga naman dagan-dagan kulanan. Naguol ka nasakit ka, naguol ka kay wala kay kwarta, naguol ka kay sobra imong kwarta, naguol ka kay wala kay kinabuhi, naguol ka sa imong mga anak. Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 15. Ni bisan kinsa kangalan nga dili makaplagan sa libro sa kinabuhi, igatambog sa linaw nga kalayo. Gusto ka ba marehistro karong gabi sa langit? Amen. Kanang mga tao nga nasa gawas, hagiton ta mo na kung gusto ninyo ang destinasyon sa langit karon nga gabi, maghimo ang Dios og dagkong milagro, dili lang sa balatian, kundi ang Dios maghimong milagro sa kaluwasan sa imong kinabuhi karon gabi. Ilista ka sa libro sa kinabuhi. Manindog tagtanan.